Sa labing unang higayon na miabot na nga to sa 15 ka mga COVID-19 patients ang nakarecover sa dakbayan sa Talisay, din lakip kanila si patient number 2 nga kapinso sa kabuan nga na-admit. Musumada na sa 18 ka mga COVID-19 positive ang nakarecover. Apan pipila sa mga naka-recover, gilain una sa laing facility, samtang gilockdown pa ang mga sitio diin sila magpuyo. Si Lian Singkulan sa report. Napun-an og 15 ka mga tao ang naka-recover sa COVID-19 sa dakbayan sa Talisay. Matod ni Dr. Lino Alanzado, City Health Officer, nga musumada na sa 18 ka mga tao ang nangaayo. Lakip kanila mao si patient number 2 nga taga Barangay San Roque nga moabot na sa 34 ka adlaw nga anaa sa isolation facility. Gidugang hinuon niya nga halos sa mga bag-ong recovered patient mga asymptomatic, diin may uban daling naka-recover ug may uban usab nga nataod-tauran. Lahi-lahi gyud sila nga batch, no? So pasabutan na nga ang uban naka-recover dayon, ang uban dugay pa. Pareho sila tanan nga symptomatic. Wa sila cough, wa sila fever, pero ang uban mas dali sila naka-develop og kanang antibody against the virus. Samtang gipapauli na ang ubang recovered patient sa ilang tagsa-tagsa ka mga panimay nga may voluntaryong mo extend o pipila ka adlaw nga home quarantine. Samtang ang uban gilahi lang una og laing facility gumikan kay ang dapit nga ilang paulian naka-lockdown pa man. Sila ni negative na sila, ang kasagaran nato nila kay gikan sa kanang lugar nga among na lockdown, so Lunes pa pohon ma-open, so di po namo sila mabalik kay na lockdown pa man. So amo lang ipasabot sa ilahaw sa ilang pamilya. Mas daghan ang mga recovered patient, itandi sa napo ka mga pasyente nga nangamatay tungod sa COVID-19 sa dakbayan. Diin sagad sa mga nangamatay, aduna nay daang balatian kon pre-existing conditions sa wala patakbuy sa COVID-19. Uban ni Renante Quinones, Lian Singkulan, Balitang Bista.